Wagid mo to nga si Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa turnover. Sige lang, okay lang sa to mga higala kay di po lalimbaya po sa iyang side in the ken. Una kung ingon kung kaya niya nga na ay ang professionalism madara o okay lang. Pero kung sakit gyud ay lang pag ipugos, no? Ato na sang respetaran. Kay nindot mo kay ba o kanabang pareba sa kanabitong sa Malacañang ba bagong presidente ang daan nga presidente na tradisyon gyud na nga magkuan gyud magsugat ta sa kuan ba. Doon ay mga seremonya sa paindakin. Kaning natunong pa ni Mahigala nga 2028 panalitan o niya si Gwen Mahigala humana sa pagka-gobernador niya si Cristina mo o iyang turnoveran, sigurado nindot kay tunay nga kanang turnover. Sigurado mo to nga. Kung nanigod niya nagkakontra ba niya sakit kay itong eleksyon na Mahigala nga wa sa magdahom, so medyo okay na lang sad. Kaya lisod bang kayo o kuan mo na kung iyon kung kaya nga makikita siya, mulamano siya, mo congratulate siyang Pam, kaya nga kuan para sa mga Subanon, okay, sports lang. Pero di kaya, sakit gani, okay ra pod, no? Mayroon sa nuwa na sa mutunga dahil kalisod man kayo mutunga niya magbugno hinoon. Lisod kayo, ma-headlines na ng kalakihan na po. Pero niingon Mahigala si Governor Pam Baricuatro, Governor na gyud ha. Ingon si Pam Baricuatro nga nakasabot ra siya ni Gwen. Bitaw. So ato lang sa sabton mga sukit paminaw kay di ba lalim po sa part ni Gwen Garcia nga unang higayon ni nga gikan sa pagsudan niya sa public service karon pa siya na civilian day. Karon pa kay ang iyagong pagsud Mahigala pagka himo sang consultant ni Pabling paghuman gib agak siya pagka governor. Dagan sa governor 3 consecutive terms, daog man siya. Natong 2013, si PJ mo yung ipadagan pagka-gobernador. Motong panahon na nga napildi si Pablo Jan, pero si Gwen wa mapildi, kaya nidagan man sa congressman. Ang pwesto ni Pablo Jan, dito sa 3rd District, dito midagan si Gwen. So wa sa masibilyan, day. Di na sila maoy nag-hawid sa Kapitolyo, napildi sila Mahigala sa province-wide nga eleksyon, sa pagka-gobernador, pero daog man siya, suwa sa katilaw Mahigala nga, nakakapyot ko siya dito sa kwan. Gamay-gamay na lang ang iyang jurisdiction. Pagbalik po niya 2019, balik na sa Mahigala pagka-gobernador, inanakagamhanan. O sa iyang pagbalik gani, maobserbaran ni mo nga, mas ni ligon pa yun si Gwen, day. Pagbalik niya Mahigala, mas ni ligon pa yun, ligon pa sa una. Muna'y atong daghantag mga lessons nga makuha, pag 2019, supported by former President Rodrigo Duterte siya mga higala. Daog. Pag 2023 mga sukid di paminaw, pagdaga niya, 2022 na nga eleksyon, no? Pagdaga niya, daog. Imagine ka mga kaigalaan niya ang iyang mga apelidong gipangkontra. Kuan yun? Tagak yun? Ang last nga kontra niya nga makaingon kang doon na untay chance makalupig niya si Ace Durano pero gikulata niya, Pag 2022. Pag 2019, ang iyang kontra Mahigala si Magpali. Ikulata niya po niya. Kini magod mga doon mga ngans politika ba? Katong pag first term niya rin, kisama ito yung pirmirong kontra, murag, kwanto, katong pag dagan ginaw, 3-cornered fight, masiguro ito indakin, naas Janjan Osmeña at that time, kisama itong mga tawhan na tuntua, no, sa first term niya, second term, hantod na third term, wa ginakapilding Gwen. So sa nagtudwa siya maagi Mahigala kwan, tuloy-tuloy gyud pagsud niya sa public service, tuloy-tuloy na. Wa na gyud siya mabalik pagka civilian. Karon ni first time nga niyo fight ang kontra, purbida na balik gyud sa Mahigala to tagak gyud, pero pagkatagak gyud in taon lagapak nga pagkatagak. Wala nang agi katawa mga higala, pero ang katawhan okay na lang, nakasabot na po mga tao nga sige na lang. Bisa ako mismo maingon ko nga kung kaya niya nga mutunga with utmost professionalism nga pwede niya mapakita, bahala og sagol plastikan unsa ba, okay. Pero og di niya kaya, okay ra sad nga sa mutunga, no? Aron niya kuan lang sad. Kay lisod man kayo mga kagalaan, di man lalim sad sa iyang part. So karon ang atong focus diri na sa bag-ong nang lingkod. Diri sa Cebu City, asam tayo pakita sa kuno to dong si Archibald og si Pam itapan sa kuno to be. Nabala diha aron nga atong sugdan kini atong kuan. Kini si Pam Baricuatro diri sa province o si Mr. Archibald diri sa Cebu City.
Straight to the point. Nga atong pahinaot nga magkasnabot gyud ang Cebu City Chief Executive, Local Chief Executive ug ang province. Kay kinigod mga higalang Kapitolyo mosugot kag sa dili di amagod sa Cebu City. So kana pagsulbad ang trapiko usana sa problema nga tubangon ni Archibald. Magtinabangay gyud kining 93-1 day. Magtinabangay gyud. Dunay gyud ko di gyud pwede nga di ay taas og garbo rin sa province tapos sa Cebu City taas pud og garbo. Isus Ginoo ko unsaon naman na ang mapagan ang mga tao. Straight to the point. So kinahanglan pag sinabtanay. Unya kini mga higalang pagsulbad ining problema sa traffic. Dako man ang problema hagyod. Hinaot nga magkasinabtanay kay kanalandaan lagi sa ako nang giingon kanang BRT ako mismo dili ko sold out gyud ana 100%. Pero mao naman ang ilang na desisyonan. Ha? Unya na gasto naman kwartas gobyerno na sugda naman na okay kay mao man kaha nya maka sulbad-sulbad makas traffic although dili 100% masulbad okay. Diya ko na kuan ba nga gitukod na mahigalang terminal dili dapit sa may Kapitol na human-human na mga 30 million nagagasto day. More or less 30 million. Gipatangtang ni Gwen. Ambot, muro bitaw, gisapot bitaw nga. Di pa, demolish, oy. Muro nagwala bitaw, muro bata bitaw nga gisapot nga nagwala. Ang ako bunta nga, nausik ang kwarta. Pagsugod pa lang, o kakauyon ang pagsugod, di diri yung tagi papingis ni mo didapit sa among Sibianan sa DYHP. Kaya kami okay naman may didapit sa amo. Arong hindi masalipdan man kanang bida ng kanang pasumangil bitaw ng masalipdan ang bisag unsang lay pasumangil. Mao rin kini mga public official bantayan na to ha kay kasangin lang na ni masalipdan ang kuan na ang katauhan mao rin kasagaran ko anon nga ang mga tao ang mga Hesus. Nauban na sa ang taong bayan dahil ang taong bayan. Ato lang agi katawa may gala. Nag-uban silang Bongbong Marcos og gunit sa pala kay groundbreaking. Nagkuyog sila. Wala lang ginababagi pagsugod pa lang ayon na diha kay daot ang atong kuan sa Kapitol masalipdan ang atong mga heritage na. Ha? Ug kana kung pagsugod pa lang unta gisulti nang guin hasta ko mo appeal kog ingon okay. Mao may sultis gobernador ato siyang respetalan. Kasi ako lagi musulti ko kapil nga ari depito ipingis na daan. Wa gyud inday kuno iya gyud gipasugod ay. Gipasugod ay nahuman-human na. Pag human-human na iyang gi mo'y pagsapot niya mahigala iyang gipatangtang. Unsa gud nakaklaseng tawhana? Ha? Sumuna nga karon akong pahinaot hawid Pambari 4 og Archibald. Magkasnabot mo para sa mga tao. Para nga di mausik ang kwartas katawhan. Katos guin bitaw magduda ka ba unsa ba yan nasukan gid indikin? Ato ka gato yan nasukan gid nga nasalipdan ang kwan heritage nga mao ni mo na or na ay lain mga higalang lingin nga katarungan og kwadradong hinungdan. Straight to the point. Pangutana lang ako ha. Pangutana lang ginato mga higala kay sus tanaw kini o. Oh nagkuyog pa sa ni nagkuyog sa Martin Romualdez, nagkuyog sa BBM, diya pa gani si Mike Rama na ining picture, diya si Gwen, mo ni ang ila mga higalang pagpahigayon sa groundbreaking. So kasabot ka yun na groundbreaking kun mo diha. Kaya ba ka nga naibutang terminal diha tubangan sa Kapitol? Wa gyud niya kuandaan. Diha ko kaingon ba kining klasiha niya way makabadlong na ni murag nagsalig ni sobra na gid kayo. Mabot yung panahon nga mo lugapak gani ato lugapak yun. Straight to the point. So gahapon ato na lingkod na may galas Pambari 4 ato sa pagtagad ba katong countdown sa gadong me. Ang countdown sa begi countdown na dayon may gala pag alas 12 sa udto awa na gobernador na gyud. Kani sige ko no dong. Ato ipabati ko no. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
sa palayang minamahal, ang isak ng matawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niyang kailan may maghihiling, lupa ng araw ng at ipagsinta, buhay langit sa piling mo, aming ligaya na pag may makaapi ang mamatay ng dahil sa'yo. Ni tinuod mabuhi ka Subuanon. Giiphan nga higala gahapon nag-countdown gyud pag alas 12 sa udto. O na to mahigala governor na. Si Governor Pam Baricuatro. Mao ni tinuod mabuhi ka Subuanon. Ang nasulong tamagi mo aton, kalingtan usang kauralimon, malatimon, nasupipihon, mabuhi, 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 mabuhi ka Subuanon. Mga tao may gala grabing paghangop gyud sa bag-ong gobernador. People's Governor. Mao ni tinuod niya mabuhi ka Subuanon. Mabuhi, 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 mabuhi ka Subuanon. Kaya po nito nga si Mayor Nestor Archival. Laban sa kamatuuran, mudapig sa kabos. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong takna la City 3 na inigbalik na to atong isgutan kay wa mga pa-spam pagpirmirong adlaw yun. Pakita dayon may galagilas dayon. 12 ka executive orders ang gipirmahan dayon. Nagtuot na mahigala mga pa kay wagi klarong turnover mahigala sa transition team pero gahapon naipakita mahigala og gilas dayon ha. 12 ka executive orders gipirmahan dito